Huli kanindot silang mga itoy. Luoy kaluoy ba ni itoy? Yan ka-cute, oy. Hoy, kadako ba ni itoy? Iruan ni. Itoy. Ito naman ni itoy. Na, murag, lami siguro magpahabal, ani. Ay, no? Lami siya magpakuan ba? Nakita niyo siya. Og naapod ta diri. Naapod tayo sa man ni Golden Retriever. Pero wala na retrieve, wala na register. No? Huli kanindot sa iro taas kay kuan lami kay magpatila, ani. Hala! Unsa man ni nga iro? Hala, murag. What man nga iro? Huli kanindot sa iro. Toy. Hala mo na mag-iring na unsa man ni. Pinaghalo man siguro ni iro, hybrid siguro ni Mali, no? Askal. Asa magtagiyani, sir? Unsa man ni siya nga iro, sir? Usay breed mo, sir? Ay, di ba na? Ay. Iro man na. Oo, na siya. Iro na siya. Ay, basta askal ni siya nung nga na register, kolorom nga askal. Ay! Nakay mo na kay kaganak og dato iro aka. Ato ko na siya abrihan ni ka basig. Unsay kuan ani? Hoy! Unsa man ni iro man ni? May rabis na, may rabis. Asa mo na mapalit siya sa kuhan? Asa man ni mapalit? Ay, diri sa micro pet shop sa Jameson. Oh, no? Ay, nindot kay hotel. Mabang isabi. Pwede ra na magkuan din he. Wala, ano na. Nindot siya kay naidimpol ilang iro. Naidimpol na apoy tutoy. No? Toy. Uy, kusog man nila ilang iro. Kanya to na, sige tila. Ala. Nga naman ang kinabuhi sa iro. Para sa panginanglan sa inyong mga hayop, sa inyong mga pets, iro, iring, usap-usapang mga hayop dala guys. Laag na mo diri sa microbreeds, diri sa may Pioneer Avenue sa Jensen. Pangitaalam niyo sa Sir Bong. Ayan, di ba? Sir, ikaw na ibala sa ila. Yes, kayo. Ato lang mo diri. We are open every day from Mondays to Sunday from 8 a.m. to 8 p.m. Unsa naman ni? Asa naman ni? Sir, dito sa sir. Opa na ano dito. Sir, ilit na lang na, sir. Ay, gagadali ko, sir. Oh, Bakit ka tupuhan, sir?